Espiritu Santo, ang Ginoo anaa kaninyo. Maayong buntag kanatong tanan. Atong pasalamatan ang Ginoo sa gasa sa kinabuhi nga iyang gihatag kanato hangtod karon ug sa mga grasya nga atong nadawat. Ihalad nato ning misa alang sa birthday ni Fe Turinba. Ingon usab sa kaayuhan sa sakit ni Merlin Dayuday, Eduardo Arugay, Erlin June Azacon, Rowena Leslie ug Lance Bangkayrin. Yapil pud nato ang kaayuhan sa mga sakit sa tanan nga mga COVID-19 patients. Ihalad usab nato alang sa kapahulayan dayon sa mga kalag sa atong mga minahal, sa atong mga kahigalaan, ilabi na ni Lourdes. Andamo nato ang atong kaugalingon, pangayo nato ang pasaylo sa Ginoo sa ato nga mga sala. Ikaw gipadala aron pag-ayo sa mga mahimulsulon, Ginoo kaluy kami. Ikaw mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluyan gayon kita sa Dios kay siya mahigugmaon, pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Patalinghugi kami, Ginoo, aron sama nga nagsaulog kami sa misteryo sa pagkabanhaw sa imong anak. Magmalipayon unta kami inigabot niya puyog sa tanang mga santos. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, mabuhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Hinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang mga tawo nga naghatod kang Pablo mikuyog kaniya hangtod sa siyudad sa Atenas. Unya namalik sila sa Berea uban sa tugon ni Pablo nga pagpason sila si Silas o si Timoteo sa labing madali. Unya si Pablo mitindog atubangan sa konseho sa Areopago o miingon, mga taga Atenas, nakita ko nga kamo mga relihiyosa kaayo. Kaysa akong pagsuri-suroy sa inyong syudad o sa pagtanaw ko sa mga dapit nga inyong gisimbahan, nakita ko ang altar nga gikulitan niining mga pulunga alang sa Dios nga wala hiilhi. Kanang inyong gisimba bisan wala ninyo hiilhi, mao karon ang akong gipaila kaninyo. Ang Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga niya niini, mao ang Ginoo sa langit ug sa yuta, ug wala magpuyo sa mga templo nga binuhat sa mga tao. Ug wala usab siya magkinahanglan bisag unsang gikan sa tao, kay siya man mismo ang naghatag sa tao og kinabuhi ug sa tanang butang. Gikan sa usa ka tawo,
Gibuhat niya ang tanang bulok sa katawhan o gipapuyo sila sa tibuok kalibutan. Daan na niyang gilatid ang mga panahon ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang puy-an aron mangita sila kaniya pamasin nga siya ilang makaplagan. Apan ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato, kay diha kaniya kita may kinabuhi o naglihok o nahimong mao kita. Ingon sa gisulti sa pipila sa inyong mga magbabalak, kita usab iyang mga anak. Ug sanglit kita mga anak man sa Dios, dili nato una-unaon nga ang Dios sa magdagway sa larawan nga bulawan o plata o bato nga gikulit pinaagi sa kahanas sa tao. Kaniadto sa wala pa mahibalo ang tao, wala baliha sa Dios kining mga butanga. Apan karon nagsugo siya sa tanang mga tao sa paghinulsol. Kay nagtagal siyag adlaw nga hukman niya ang tibuok kalibutan, pinasubay sa hustisya, pinaagi sa tao nga iyang gipili. Ug gimatuod niya kini sa tanang katawhan, pinaagi sa pagbanhaw kaniya. Pagkadungog nila nga si Pablo nagsulti mahitungod sa pagkabanhaw, may pipila kanila nga mibugal-bugal kaniya, apan ang uban miingon, gusto kaming mamati kanimo pag-usab mahitungod niini. Unya si Pablo mibiya sa tigom. Pipila sa mga tao mitipon kaniya og mituo. Usa kanila mao si Dionisio nga sakop sa konseho sa Areopago. Ingon man si Damaris nga usa ka babayi ug uban pa. Human niini mibiya si Pablo sa Atenas ug miadto sa Corinto. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsoryo, ang langit ug ang yuta na puno sa imong himaya. Ang langit ug ang yuta na puno sa imong himaya. Dayga ang Ginoo gikan sa kalangitan, dayga siya diha sa kahitas-an. Dayga siya kamong tanan niyang mga anghel, dayga siya kamong tanan niyang kagahuman. Ang langit ug ang yuta na puno sa imong himaya. Mga hari sa yuta ug tanang kanasuran, mga prinsipe ug tanang maghuhukom sa yuta, mga batan-on usab ug mga dalaga, mga tigulang ug mga kabataan. Ang langit ug ang yuta na puno sa imong himaya. Dayga ang ngalan sa Ginoo, kay ang iyang ngalan lamang maoy gibayaw. Ang iyang kahalangdon labaw sa langit ug sa yuta. Ang langit ug ang yuta na puno sa imong himaya. Iyang gibayaw ang gahom sa iyang lungsod. Maunta kini ang iyang pagdaig gikan sa tanan niyang mga buutan nga alagad. Gikan sa mga anak ni Israel, ang katawhan nga suod kaniya. Alleluia. Ang langit ug ang yuta na puno sa imong himaya. Alleluia.
Mangayo ako sa Amahan, ug hatagan kamo niya laing man lalaban ang espiritu sa kamatuoran, aron makiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Alleluia. Ang Ginoo anaa kaninyo, ang Sanctus nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus ngingon sa iyang mga tinun-an, daghan paunta kaayo akog isulti kaninyo, apan karon dili pa kamo makatugkad niini. Apan inigabot sa espiritu sa kamatuoran, tultulan kamo niya sa tibuok kamatuoran. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingong pagbuot, kundili sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Himayaon ako niya, kay ang ania kanako maoy iyang isulti kaninyo. Ang tanan nga iya sa Amahan, akuha. Busa giingon ko nga ang dawaton sa espiritu ang ihatag ko kaniya, ug isugilon niya kini kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ang langit ug ang yuta napuno sa imong himaya. Sa makausapa, mahayong buntag kanatong tanan. Si San Pablo sa atong unang pagbasa, nagwali siya sa maayong balita dito sa Greece, specifically sa Areopago. Diin iyang gisangyaw ang Ginoo nga mao'y nagbuhat sa langit o sa yuta. Ug iyang giingon dinhi, ang Ginoo dili layo. Ang tinuod mao nga ang Dios dili layo kanato, kay diha kaniya kita may kinabuhi o naglihok o nahimong mao kita. Kay diha kita kaniya kita may kinabuhi o naglihok o nahimong mao kita. Naandam yun nato nga mag-ampo ta kay ang Ginoo tuwa sa langit. Pero si San Pablo na painumdum kanato, ang Ginoo dili layo kanato, kay siya man ang naghatag kanato kinabuhi. Buot pasabot, kung sensitive lang ta, natay panahon sa kahilom, kung atong obserbaran
ang atong kaugalingon, kung atong obserbaran ang atong ginhawa, nganong makaistorya ta, nganong makakita kita, nganong makalakaw ta, nganong ang atong kasing-kasing mo beat, gahapon sa Facebook na ako'y nakita na di cesarean, no? Amazing kayo ning gawas ang bata napa naputos pa. Ginahinay og tangtang sa doktor, hangtod nga ang bata nakalihok na. Amazing. Mga igsoon man ang kanunay si Jesus niingon gyud nga ayaw mo kabalaka, ayaw mo kahadlok, ako nagauban kanunay kaninyo. Why? Kay kining naghatag natog kinabuhi ang nag-digest sa atong mga pagkaon, ang nag-process dito sa ilalom sa atong lawas is the Spirit of God. Sa in English, ang translation sa gisulti ni San Pablo mao ni, in Him we live, we move, and have our being. Kabalo mo nga nung dili kayo nato ni siya ma-appreciate, kay kasagaran sa atong gigamit sa atong kaugalingon maura man ang atong utok. Ang utok maayo siya kung kini siya servant. Pero ang utok dili ni siya maayo kung siya nay atong master. Kaya ang utok kanunay kasagaran ang iyang gihuna-huna ang umaabot. Kung sige tag una-una sa umaabot, sige tag kabalaka. Of course, natay mo plano ta. Natay plano sa umaabot. Pero kung sige nga tag una-una sa umaabot, dili na nato ma-appreciate ang present moment. Di ta makabantay sa misteryo sa kinabuhi nga niya nato nga naginhawa di ay ta. Naari tay heartbeat. Yun sa man nga makaistorya ta, makakaon ta, makalakaw ta, makakita ta, makadungog ta. Initanan nagpadayag sa himaya sa Ginoo. Kani atong Salmo responsory, ang langit ug ang yuta na puno sa imong himaya. Kasagaran mo appreciate ta sa sunset, nindot kayo, sa sunrise, ganiyang buntag, pula kayo, no? Kung nakamatatag sayo, nindot kayo. Maka-appreciate ta sa flowers, pero makalimuta og appreciate mismo sa atong lawas. Yun sa mani sa Ginoo ang tanang proseso pagbuhat sa atong lawas gikan pa sa sabakan sa atong inahan. Ikaduha, ang atong una-una, sige lang o una-una sa nangagi. Masigdugay na kaayo, atong gibalik-balik gyapon hangtod karon, whether good or bad. Mga maayo man nga experiences or dili, dito pagyapunta sa nangagi. Maunang daghan sa ato, depressed. Ma-depressed ta, kay lagi ang atong utok, tuwa pagyapon sa past.
we cannot move on. Kung pasabot nga, dili na lang ta magkuhan sa kagapon, no. Natay memory para we appreciate kung sa mga maayong nahitabo. Pero di ta magpabilin. We learn from our past. We treasure what's good in our past. Kung ang mga dili kayo nga maayong nga experiences, we learn from our past. Mao na mga igsuon, masiun sa nga religious tradition, masiun sa nga relihiyon, importante po kaayo na natay time to be silent, to silence our minds through prayer, through meditation. Wala po lang dili kayo ni kuan sa ato, no, sa ato nga mga Katoliko, kay kasagaran sa ato utok magtuon. Okay na magtuon, pero nindot na i-silent nato atong mind sama ni Kristo, just observing our body, the mechanics of our body, even our breathing. Ang mga Buddhist, mao ni kasagaran nila, no? They focused on breathing. Kaya once we focus on our breathing, ma-relax ang atong mind. We become present. Ma-relax ang atong lawas. Ug ma-appreciate nato, uy, naman ko'y ginhawa. Kisay naghatag og ginhawa? Ang Ginoo. Then when we become silent through meditation, ma-appreciate nato ang whole body, because our body is the temple of the Holy Spirit. Mga igsoon, the glory of God is not just in the heavens out there, but the glory of God is in us, with us. Do not worry, be not afraid, I am with you always till the end of time. Naa kanato, lawas ug kalag, naa ang Espiritu Santo, naa ang nabanhawng Ginoo. The power that is working in us is the God who made the heavens and the earth. Mo na mga igsoon, kung natay time to be silent, to be present, there is peace. Mana from time to time, atong praktison nga na ma-silent nato ang atong mga hunahuna, and to just appreciate the present moment, to give thanks to God for all the blessings, the amazing things nga ania sa ato. Dili lang sa gawas, kundi mismo sa atong sulod. Fears and worries mo'y maghari kanato kung ang utok lamang ang atong pamaster, mo'y master agalon sa atong kinabuhi. But if we let it become our servant and appreciate the present moment, then we become more peaceful, more joyful, more loving, more grateful to the God who made the heavens and the earth. Mga igsuon, kung makabantay mo sa kung misa from time to time, na ako'y gamayng break, para na ako'y time to be silent, to be present. E kung paspas ra kay ko magmisa, ang utok ra ang galihok, dili ko makakonect sa inyo, or more precisely, the Spirit of God will not be able to connect with you or with us. So ay mo katingala nga from time to time, taas akong kahilom, kaya akong gibati ang presensya sa Ginoo sa akong lawas o kalag,
para kinipod makakonek sa presensya sa Ginoo nga naapod kaninyo sa inyong lawas o kalan. Aron aduna kitay kalinaw. Sa atong pagpadayon ng Santos Misa, pangayon na to ang grasya sa Espiritu Santo na mabati na to ang iyang presensya diha sa atong kaugalingon. Lawas o kalan. Ato karong iyampo ang atong mga frontliners, atong mga higala, mga paryente, minahal. Apil na po ang atong tagsa-tagsa ka pamilya o kaugalingon. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the heads and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this pandemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Mary, help of all Christians, pray for us. Saint Joseph, Saint Mary Magdalene, Saint Michael the Archangel, Saints Raphael and Gabriel, our dear guardian angels, Saint Jude Thaddeus, Saint Justin the Martyr, Saint Francis of Assisi, Saint Anthony of Padua, Saint Vincent Ferrer, Saint Augustine, Saint Isidore, Saint Catherine of Alexandria, Saint Padre Pio, Saint Mother Teresa, Saint John Paul II, Saint Rock, Saint Lorenzo Ruiz, Saint Pedro Calungsod, Saint Scholastica, Saint Benedict, all you angels and saints in heaven, pray for us. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon, ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay, sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay bunong nga pag-ingon.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygo na nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among nabanhaw nga Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Gipasalamat kanimo Amahan, dipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug niingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab Amahan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandong kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisig nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan o katawhan sa tibuok kalibutan. Labi na kining akong mga kaigsuonan nga miduyog karon nining santos nga kasaulugan, uban silang mga pagpasalamat ug mga intensyon nga gipadangat. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Muhilom kita sa magkadiyot, atong iampo ang atong mga minahal, mga kahigalaan nga miuna na kanato gikan nining kalibutan. Malaumon Ginoo nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudlo sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostoles,
Sa tanang mga anghel, mga santos, labi na ni Senior San Miguel Arcangel nga nagatungan sa imong kabubuton latas sa katuigan, ban kanila ang ikaw nga daygon ug ang ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o giha kaniya gihatag na kanimo makagagahong nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon maghiusa kita pagpasalamat ug pagampo ngadto sa atong langitnong Amahan. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Luwasa usab kami sa tanang sakit, disgrasya ug katalagman, labi na batok sa COVID-19. Tagi kami sa kalinaw ug kalipay ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy ug gugma. Mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa Ginoo ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa nabanhawng Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ato karong ipaambit ang kalinaw ni Kristo sa usag-usa. Peace be with you. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang atong Ginoong Hesukristo, siya ang prinsipe sa kalinaw, ang kahayag sa kalibutan. Ulahan kita gidapit sa iyang balaan nga panihapon.
act of spiritual communion. Akong Hesus, nagato ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma po ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, kumari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag aniha ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulang kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Ginoo, patalinghugi nga mapuanguron ang imong katawhan ug himuha nga kaming imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon, makalabang gikan sa karaan nganha sa bag-ong kinabuhi diha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo anaa kaninyo. Iduko palihog inyong mga ulo alang sa panalangin. Uban sa pangama ni Jesus, Maria ug Jose, ang balaang banay sa Nazaret, ug sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit, panalanginan ug panalipdan kamo sa Dios, hatagan sa mayong panglawas ug sa taas nga kinabuhi, puno sa iyang grasya. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ato nang nahalad ang Sanctus nga Misa, atong ipaambit ang gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Themselves and turn from their wicked